morning, sir. Good morning, everyone. So my topic is ang expensive necessity and relatively expensive godsend. So when we say expensive necessities, it is expensive necessities kay mga butang nga kinahanglanon pero mahal kaayo sama sa medisina o pagkaon nga espesyal, samtang ang relatively inexpensive godsend kay mga butang nga barato pero dako kaayo ug tabang sama sa tubig o basic nga gamit sa balay. That's the point of is my explanation. So gikan sa 1986 hangtod 2015 ang presyo sa mga medisina misaka og labaw sa 268%, samtang ang kinatibuk-an nga ng inflation misaka lang og 116%. Bisan pa man nga naay gamay nga pagtaas sa presyo nga gipaabot, ang kalainan lang niini kay talagsaon tungod kay walay bisan unsang resita nga medisina nga misaka ang presyo gikan sa 2009 hangtod 2016. Sayon sa kasunod, ang mga medisina nagtaas og presyo nga mas dako kaysa sa ubang mga butang sa merkado. So natay mga reason nga nung nagtaas ang presyo sa mga resita nga sa tambal o kanina kalain-lain. First is pag-develop sa ilang medicine. Ang paghimo og bag-ong medisina mahal kaayo, so kinahanglan pa ang daghang panahon o kwarta aron masiguro nga luwas ug epektibo ang product. Second is regulation. Daghang mga balaod o regulasyon ang kinahanglan sundon sa mga company sa medicine. Kini nagkinahanglan og mga dugang nga gasto. Third is litigation. Ang mga company usahay kasuhan tungod sa mga problema sa ilang mga product nga nagdugang sa ilang gasto. Fourth is measurement sa inflation. Usahay dili sakto ang pagkasukol sa pagtaas sa presyo sa ilang medicine. Ang mga datos sa mga gigamit aron supahi ang inflation mahimong dili makahatag og tinuod nga hulagway sa sitwasyon. Next is the capital and labor cost of drug. Kini nagdugang pa og tungod sa mga tuig nga gikan kinahanglan aron madala ang isa ka medicine gikan sa mga lampusong pagsulay hangtod sa pag-aproba sa government. Ang mga pagsulay nga kini gisundan sa mga gamay nga pagsulay sa tao nga ang tuyo mao ang pagtan-aw sa kaluwasan sa medicine. So the next is the present value. So ang present value nagpasabot nga ang kwarta karon mas bilihon kaysa sa kwarta sa maabot. Ang mga company kinahanglan mag-invest og dako nga kwarta aron sa pag-develop sa isa ka medicine og daghan mga proyekto dili mga lampuson tungod niini ang gasto sa mga lampuson nga medicine kinahanglan i-recover pinagi sa pagtaas sa presyo aron makabawi sila sa ilang mga kapildihan sa sulti. Mahal ang presyo nga sa medicine naglungkab sa mga risgo o gasto nga ilang giatubang sa pag-develop niini. Last na jud ni siya, ang presyo sa medisina mas mahal tungod sa atong katilingban nga hilig magpasaka og kaso batok sa mga company sa medicine. Kung naatay mga problema o epekto ang isa ka medicine, ang mga tao kasagaran magpasaka og kaso aron makadawat og danyos tungod niini. Ang mga company kinahanglan magbayad og dako nga
kwarta para sa mga legal nga gasto ug insurance aron makabawi sa ilang mga gasto ug risgo. Kinahanglan nila itaas ang presyo sa mga medicine. Busa ang hilig sa magpasakaw ka, so isa pa ka rason ngano nga mahal ang mga medicine.